Pagpatuman sa enhanced community quarantine sa dakbayan sa Lapu-Lapu, lugwayan og laing nga duha ka semana. Si Faye Marie Dumabok, adunay live report. Fem. Yes, Bob, kanang gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan nga inay kutob unta karong Abril 14 ang pagpatuman sa enhanced community quarantine diya sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Lugwayan kini og duha ka semana kun hangtod na sa Abril 28 ang pagpatuman sa ECQ. Kinisubay na sa ipagawas unya nga kamanduan kun executive order ni Mayor Chan. Hangtod nga zero o wala nagyoy kaso sa COVID-19 sa syudad sa Lapu-Lapu, una palib kaso ni Chan ang pagpatuman sa SCQ sa Dakbayan. Matod sa mayor nga nakadesisyon siya nga lugwayan pa og duha ka semana ang SCQ, human ang ikatulong biktima sa COVID-19 sa Lapu-Lapu City, way travel history. Iyang gipasabot nga panaganalang kini nga way mahitabong local transmission. Gipaabot karon sa Dakbayan ang resulta sa swab test sa katabang sa nag-COVID-19 positive nga gihilantan. Parehong nakakwarantina usabang pamilya sa katabang ug ang 67 anyos nga may katulong kaso sa COVID-19 sa Lapu-Lapu. Sa ato ang pananaw nga it's local transmission lang. Kay naara magid sa balay. Unya ang kuan lang ang iyahang katabang nagkahilanat, unya kay stay out. Adunaw sa himong amendment sa bagong kamanduan sa mayor, human gi-review ang pagpatuman sa provision sa unang EO sa ECQ. Sama na lang sa mga lista sa mga exempted, diha sa gipatuman nga free ride, pagpahimutang og mobile market o guban pang kausaban o i-improve sa gipatuman nga ECQ. Gipasalig usab sa mayor nga dunay igong supply pa sila sa bugas nga ihatag alang sa mga kabus nga punganon ug niadto mga nawad-an silang panginabuhian. Kung tag 5 kilos in every wave nila, mahog og napo ka wave. But we will try na makahatag ta og one time tag 10 o 15 kilos. Og Bob, matod usab ni Chan nga ning si manahagipabot nga moabot ang 50,000 ka mga sakong bugas nga moidugang gyapod-apod ngadto sa mga upunganon. Og sugod usab karong hapon lakip na sa gyapod-apod sa kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang kinarton sa mga gatas alang sa mga bata kansa mga ginikanan ang nawad-an og panginabuhian o wanay igong kwarta nga ikapamalit og mga gatas alang sa ilang mga anak. Bob. Thank you so much, Fem Dumabok, sa imong live report.